Hingpit ng ipatuman ang clearing operation sa bangkeron sa Davao City karong Hunyo 1 aron malimpyo ang kalsada sa lugar. Ani ang report ni John D. Esteban. Mahimuntag sa tanano, mahimuntag ni Soroy na Santa Dre kay tungod sa pagpaymangno nahapit ng atong May 31. So by June 1, ipatigayon na nato ang atong pag-implementar sumala sa atong gipresentar sa inyo nga plano. Mismong si Davao City Transport and Traffic Management Office Head, retired Colonel Junicio Abude, ang nangunay sa pagrekorida sa bangkeruhan sa Barangay 5A Davao City gamit ang megaphone. Kini sa pakigalayon sa Ancillary Services Unit ug Davao City Economic Enterprise Office. Gipahimangnuan sa CTTMO ang mga mamaligaay nga naglaray sa karsada nga sa June 1 na ipatuman ang clearing operation batok sa mga milapas sa 1/3, 2/3 policy. Kini nga polisiya subay sa executive order nga dugay ng ginapatuman. 1/3 sa sidewalk ang alang sa mga vendors, samtang 2/3 alang sa mga mangagi o pedestrian. Kay kining kalsada mong para man kuni sa mga tanawang mga sakyanan kana. Kini loading bay man ni. Gikan dito sa kanto loading bay na siya. Asa mo karon mo hunong ang mga pasahero? Katambaya yung usab nila sa pagpatuman sa polisiya ang barangay. Ever nga unsay mga implementasyon gikan sa syudad sa Davao, ang barangay mo suporta kung unsa ang ilahang dapat buhaton diri sa pagpahapsay sa palengke para makagainta o ganang mayong panginabuhian diri sa Barangay 5A Bangkeron. Kining yellow box o loading area sa Marfori Street nalukop na sa mga gisprey nga baligya. Kami gamayng luna atras dire para makatinda po may gamay bahalag tagalan may oras. Tiko sir, pwede sir bisag isa lang kalinya ako pangayoon sir nga makadisplay lang ko na lang ko ibuhis ko pamilya ug makamya sa maintenance. Tanyo ko ni Mio kung may kaluoy si Mio na magtabangan ta mi sa problema. Hawanan sab sa CTTMO ni Posada Street. Diri ang parking. Diri ang parking. Diri ang parking kini open na ni siya. Kay four wheels naman ang atong parking. Sumala ni Abude, ibalhin sila dinhi sa building sa May Rasay Street. Aron daw mahanay. Pero sumala sa mga vendors, muhinay ang palit kung dinhi sila ipwesto kay mahal daw ang renta. Dili ginatino nga barato ra. Pila na nakatuig din na pila na ka dekada ang nagdaninda din na wa kaagwanta. Kay mo na ba sa kaon sa customer nga sa taas? Ito sa gara ba maninda ni palengke mga senior pasakon dito. Hinuon ang ubang vendors andam mutuman. Andam mami ma'am sa 30 mamala man mis diri sa ani dire. 3 to 3 taman. Okay ra sa inyo? Okay na. Mas maayo para mawala ang van. Mga traffic. Lisod ba kayo iagi dire? Lisod kayo, traffic kayo. Karon, luwag-luwag na. Luwag na. Okay na kayo. Kay para Wala na sigabal. karon pa lang, gipamutangan na og signage ang pipila kadalan sa bangkerohan kung asa bawal ang mga vendor. Sumala sa CTTMO nga ikapila na nila gipulong ang mga vendor aron mapasabot kanila nganong kinahanglang ipatuman ang maong pulisiya. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.